So anong ganap niyo dyan guys? So nami karon sa Mergrande. Ikaw ba ng mga barkada? So, kahangak. So padulong ko karon diri sa ilahan sila sa basketballan. Tara sila dira. Padulong ko sa basketballan kay manulamig basketball. And ganina ra sila diri and ako apas ra ko. Yapas ra ko sa ilaha kay wala lang. Dugay mo ko ni matay nga naman ng mga dugay mo mata, di ba? So let's do this, man. Let's do this. Hey! Mga na yung mga f***ing retards, man. F***ing retards. Grabe ang buwan dayo. Pastor na mo dire. Pangampo niya pagpaniod to. Ano mo paniod to? Kago, nagdala pa og lunch. So karon manulamig basketball kauban sila. And antod alas 12 lang guro may kinaay nagpa-reserve diri. And moment to magpa-reserve mga 3 PM pa. So sulito na lang ng mga oras ng gamay. Dula sa aming basketball. Eventually. Kenapa ninyo pila ka tuyok? Dagan ritso ah. Biyahe ni patukuan. Babalik ang makita na mo. Gago po na mo sa unong sa papili ko. Bali, takan ako gina. Oh, so onong. Filme. Ay kan dira ko video. Let's go. Tara. Papili ko guys. Let's go. Tara. Tiko. Yan na. Baran tiko. Jing. Sa nga Dili ka ra po dili. video na to para mga lipong pud ang mga mananaw. Pasaylo ko mga lipong pud mo ha. Let's go. Let's go. Len. Ay, Gago. Fourth year high school na miya. Dali kami. gago marag na roller coaster ba? Marag malipong. Ang kamera mo tagay po to nila. Gago. Tawa na Gago. Paliw tawala. Natuyok na ko. Ang sabi ko. Ala gago. Let's go. Lechon. Lechon mo gawas. Iluwan. Yawan natin si Kyle. Abi ko gagalusin. Tawa ako. Ginagit gago. Stop na. Mga Hindi mo sunod din ang kalibangon. Ano ko? ito, nabasa ng lens. Wrestling eh. So diri matest kung sa mi kabata no. Officers, fall in! May kita si Gino. Tulay sa crap.
best nami dire except sa SL. Hoy SL, bayot ka. Ha? Asa ka SL, bayot ka. Ha? Bang ka wakay pulos. Ha? Wakay buot. Ay, balance for 5 seconds. Kailangan na magdagang bayo Jessic day. Bunamin. Alam, bunamin. A few moments later. Nag-out si Kelvin Roy. Say hi, Kelvin Roy. Nine. Beji. Oh. Tara, ready na kami mag-swimming. Ginaulat na lang na mo si Kelvin, mahuman. So, karon namin sa... Say hi, Jen. Hi. Nipong pa. Patanga. Di mo focus. Easy, di mo focus. Bayot si Gio. So close. So nakailis na mga mother. Kadulong namin sa pool. Kasi syempre mga ligo obvious. Hi Son. Sup? Musta man ka Son? Wala, asko na po. So na yung mga mapas nga excuse me. So na yung mga pas uni ang babae. So dili ko maka-vlog sa pool kay dili waterproof ang akong butang. So mag-shower sa takay para makaligo takay. Bawal maligo nga wala nag-shower. Let's go. Pais na. Kinako. Kinako. Let's go mga poke. Asa mga po di ba yung waterproof? Ano? Let's go. Sige daw. Bola sa son. One, two, three, go. Putangin na tong lubot. Chris, yapil ako ha. Ayaw, gago. Yapil ako to. Isang gibawalan ko, yapil ako to. Gago yung. Yapil ako to. Yapil ako to. Ay, yawa itong sirin na. Ayaw, mapimos ka ba? Mapimos ka. Sereno. Uy, wala tayong remote ka na. Aking sandal. Gago, wala pa kayo. Gago, gitipig ko lang ko ito kasi ba sa mga girls. Ay, mag-rain. Awan, kilo. Go na. Awan na. Ikaw na ako magbak. Gunitan ko nimo. Oo, sige daw. Sige daw. Kaya ba? Gusto mo gumulito ko ka. Ayaw ko pa.
Twelve seconds later. Hi, Kel. Gaya ninyo eh. Pag ito na mo dili, madayon. Good sila mo ginagad. Pagaw na dito. Sige, syagit eh, langan. Oo ba? Ano sa oras din eh? Ganina ra mga alas 11 ko. Sila mga alas 10. Wala una pa ba? Dapa? Wala na. Grabe eh. Urot ng pansit. Di na. Uy, day, ticket daw, day. Sorry, te. Ay, Korea. Hindi ako nag-excited ako maligo. So, nana mga CL dire. Kanya na mga C80 nga mga joiners kaayo. Siya, oy, mangka. Nga napagi normal lang dire. Tara, normal lang dyan siya. Normal lang Wala. Normal lang nga pagka. Normal lang na Okay mo yung mga kornihan ko. So, manguli na may manami. Kamera doon ni Jenna manguli. And yeah, the vlog is done. Oh, 'cause I need you to jump up.